Mga kabisaya, kumusta? Ung mayong adlaw kaninyong tanan. Inyong higala kabisaya no navy. Malipayon nga mopaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 14, bersikulo 1 nga nagkanayon. Ayaw itugot nga masamok ang inyong kasing-kasing. Nagtuo kamo diha sa Dios. Tuo usab dinhi kanako. Kining una nga bersikulo nga kita adunay gahom nga dili masamok sa atong kasing-kasing. Ang hugot nga pagtuo mao ang kaatbang sa kahadlok. Kung mosalig kita sa Dios, nahibaluan nato nga ang tanan nga nahitabo kanato alang sa atong kaayuhan. Kung kita usa ka Kristohanon, si Jesus nag-ingon kanila, "Hinumdumi nga ako ang Dios nga pulong ug ang Dios nga anak." Sama ra nga siya nag-ingon nga ni kanato nga ayaw tuguti kining dayag nga kapildihan nga mao'y hinungdan nga magduha-duha kita kung kinsa si Hesus Kristo. Salamat og maayong adlaw.